Pasado alas 9 kaganyang buntag, gihimo ang inaugurasyon ug blessing ceremony sa Lyceum of the Philippines kun LPU Davao nga nahimutang sa Kilometer 11 CP Garcia Highway sa Asa, Davao City. Apil sa ginaugurahan ng International Culinary Laboratories ug mga opisina nga makita ang mga modernong gamit. Sama sa College of Health and Sciences Laboratory, College of International Tourism and Hospitality Management Laboratories. Gipangunahan ni LPU Vice President Felipe Balingit Jr. o Professional Regulation Commission kon PRC Region 11 Director Raquel Abrantes ang ribbon cutting. Makita sab sa seremonya ang presensya sa ubang opisyal sa LPU Davao, mga magtutudlo o pipila sa ilang mga estudyante. Ang LPU Davao dunay duha ka 5 stories nga nag-atbang nga mga buildings nga gitukod sa 17.5 hectares nga luna nga iya sa LPU Davao diin ang 8 ka hektarya niini ang gitukuran sa eskwelahan. Dunay junior college kung senior high school ug kolehiyo ang eskwelahan. Sumala ni LPU Davao Vice President Balingit Jr. Dunay 14 ka college programs ang LPU Davao ug duna sab mga bagong kurso nga gihanyag. Trimestral ang LPU Davao. We just opened our LPU Davao Air Academy and we have 2 programs opening soon. In fact, one is going to start this month. That is the drone flight in training program. It's the first here in southern Mindanao. In fact, I believe we are the only school offering that in southern. In fact, we have enrollees coming all the way from Cebu. They are coming over to Davao to enroll in the drone flight training. And then in August, we are offering the cabin crew training program for aspiring flight attendants. We are actually building a first-class airline cabin simulator. And so those are the 2 initial programs of the LPU Air Academy. Next year, we are going to offer 3 degree programs under the Air Academy. Aircraft Maintenance Technology, Aeronautical Engineering, and Airline Management. Sa karon dunay kapin 800 ka estudyante ang eskwelahan sukad kini giablihan nitong Agosto 2019. Sama sa ubang eskwelahan, giagi sab sa online delivery nga klase sa pagtuon ang pagtudlo sa mga estudyante. Sanglit dunay mandato nga ginadili ang pagpahigayon og face-to-face classes nga pagtuon tungod sa pandemya. In March of 2020, we had the pandemic. So we were forced to lock down the school, closed. That was during our first academic year, no? But we were able to adjust because we were already practicing online delivery. No? So it was a some call it seamless in transition from face to face to online. We were actually very well prepared for that. Human gipelawom sa Alert Level 1 status sa Davao City, subli na sab na nagpahigayon og balik og limited face-to-face classes ang LPU Davao. Istriktong gipatuman sa eskwelahan ang health protocols, gawas usulod man sa campus. Sa entrance pa lang, doon na makitang thermal scanner aron ma-check sa mga gwardya ang temperatura sa tanang mosulod sa eskwelahan ug doon na sab gimontar nga isolation room duol sa entrance. 5,000 ka mga estudyante ang kapasidad sa nisgutang eskwelahan. Matod ni Balingit Jr. nga gawa sa modernong mga gamit, dako ang matabang sa mga laboratoryo, inguman ang pasilidad sa ilang mga estudyante aron mapalambo ang ilang abilidad ug kahibalo, sanglit gibarugan sa LPU ang gipasigarbong Culture of Excellence. Gilauman sa eskwelahan nga sa mosunod nga mga academic year, madugangan pa ang ihap sa ilang mga enrollees. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.